kandusanan sa usa ka babayi nga insecure sa iyang mga silingan, bisan si kinsa nga mga tao makakita siya og unsay pamaliton, mainggit siya mga kandusanan. Ang atong bisita karon mga kandusanan nga taga Kidapawan, Davao City. Aniya siya sa among istasyon mga kandusanan kay magpatambag siya kay Doktora Valentina. Mga kandusanan, aniya si Libit nga taga Kidapawan, Davao City kay magpatambag siya kay Doktora Valentina. Kay tumikan sa iyang kuan kanang iyang pagkatao nga dali siya masuya kung unsay pamaliton sa mga tao, kung unsa musaysay sa karon sa iyang unsa siya karon mga kandusanan. Mayong hapon kanatong tanan og sa inyo mga kahandusanan. Ania ako aron na ako'y pangutana og patambag pod ug unsay angay na akong buhaton kay kanang ug makakita lagi ko sa uban nga naibitaw ila kanang ma-insecure bitaw ko sa akong kaugalingon. Ya, maayo pa sila na ilang ikapalit unya. Ako maunang doktora magpatambag unta ko sa inyo og unsay angay na akong buhaton aning akong makuan man ko uy kanang insecurities ba, mga insecurities sa kaugalingon, mga ingana bitaw. Unsay angay na akong buhaton aron dili baya pod kuan nga mainggit, dili lalim mainggit. Ay mao. Hmm. Mao na iyang problema Doktora Valentina kanang iya laging kung sa kuan pa kasuyaon. No? Doktora, unsay maayo para sa iya ha, para kung unsay solusyon sa iyang kasuyaon kay murag sakit naman siguro gid niya. Okay, magandang hapon sa lahat ng mga kahandusanan, sa lahat ng mga nakapakinig, tagapakinig sa ating programa no, Handusanan. Ani kami karoy bisita diri ang taga Davao City. Iyang say-say ang iyang problema bahin sa iyang mga insecurity sa iyang buhay. So, Libit, akong i-advise sa emo Libit, ang insecurity jud sa tao naa jud pirmi na siya. Pero ang angay nimong buhaton Libit no, mag-ipon ka kay Tama. mag-ipon ka pautay-utay pa gamay-gamay nga halaga imong ipunon hangtod Tama. na kini mudaghan para sa pag-abot sa panahon nga mudaghan na ang imong kwarta. Unsa may imong gustong paliton, makapalit ka tungod kay naa na kay naipon. Mao jud. Og ikaw wa kay trabaho, ang imong bana mga nay trabaho, magpuyo ka sa imong balay, ang imong buhaton para dili ka kaayo ma-insecure sa imong mga kahigalaan, sa imong mga kapitbahay no. Ang imong buhaton no, maglinis ka ng iyong tahanan, magtanim ka ng mga kung ano-anong gulay dyan sa iyong paligid para mawala sa isipan mo ang insecurities. Kasi pag hindi ka maglibang sa iyong sariling tahanan, lagi mong mapupuna ang mga taong nakapaligid sa iyo. Lagi mong mapupuna ang mga tao. Nakikita mo na mayroon silang mga binibili tapos ikaw wala kang nabibili. Kaya maglibang ka. Ang gagawin mo, yun, maglinis ka ng tahanan mo, magtanim-tanim ka sa iyong paligid ng mga halaman, kung ano-ano, para lang malibang ka, mawala sa isipan mo yung insecurity mo sa iyong sarili. Kasi, tama. Wala Tama naman- gina, doktora. wala naman talagang ibang paraan kasi kapos ka sa pera. Kasi nga, ang asawa mo, sapat lang din ang Yang kita. ang kita ng asawa mo kahit nagtatrabaho sa isang government office. So maliit lang talaga ang kinikita ng asawa mo. So ang gagawin mo talaga kahit papaano, mag-ipon ka ngayong araw na to ng 20 pesos, sa sunod na araw naman hanggat magdagdag yung ipon mo. Tapos, Oo. pag lumaki na yung ipon mo, o di
kukunin mo yun sa ano mo, tawagan nila natin nag-alkansya ka. Oo. So, Yun pag dapat ang gawin. yun no, ang doktor? dapat mong gawin. Kasi, Mga Dok. yan ang dapat mong gawin. Kasi, pag hindi ka naman kasi maglibang sa sarili mo, nandiyan ka lang lagi ka lang nakaupo, lagi kang nakatingin sa Kanang may mga labay bitaw Dok. o no? sa mga taong dumaraan sa iyong bahay, sa iyong tahanan, makikita mo na. Gikan sila mamalit, ana, mura kog Ang iya, Dok, no, kay insecure dayon kung ano siya, kanang- kaugalingon. pag makita siya unsay mga order na sa Shopee, mga Sa order. Facebook ng mga online. Masuya siya kung iyang silingan naka-order. Mas ano may ana man. Nang naama siya Bitaw ana nga nga. ana kuan, Dok, no ano man ka ha? Usa na ko ana diha Dok. Oo, di naman natin talaga maiwasan no na makikita natin sa ating mga kapitbahay no na ang iba umu-order sa Shopee, ganon sa Mga mga online selling, mag-order sila, maka-order sila ng ganon. Maka-order ka din naman yan. Basta't ang gagawin mo lang, pag-ipunan mo muna bago ka Oo. umorder. Kasi ang Shopee naman, hindi naman yan sa isang araw lang, mayroon sila Oo, habang everyday naman yan. everyday habang buhay yan. Hanggat nandyan ang Shopee, pwede kang mag-order sa Mag-order. kanila. Kaya, ang importante na gagawin mo ay mag-ipon ka lang talaga. Kasi pag makaipon ka naman ng malaki, makapag-order ka naman sa Shopee. Kaya, yun ang dapat mong gawin. Iwasan mo lang muna yung tumingin sa paligid mo, sa mga kapitbahay mo, sa mga dumaraan na lagi silang nag-order ng Shopee. Kaya, wala naman tayong ibang choice talaga kasi tayo naman talaga, pari-pareho tayo, no? Minsan, wala talaga tayong pera. Pag may pera naman tayo, sapat lang din sa ating pamumuhay, pagkain natin sapat lang. Kaya ang maigi natin gawin, mag-ipon tayo kahit kunting halaga lang. Iipunin natin yan. Lagi Dok. Oo, kaya yun. Bitaw na ako pong sugod karon Dok. Ako nagyud pong kuanon akong kaugalingon nga dili na pud ko unta mag-ingana no kanang dili man pud ko ingon nga para sa uban nga kuan jud ka ng mga mamalit nga mga mahalon. Kano sa nang libit? Basta- Ano si trabaho sa imuhang bana? Naaraman po na siya sa kuan oy kanang nag traffic enforcer raman po gud na siya sa kalsada nya Pila ka iyong anak? duha ra po niya mga estudyante po baya. Ay, mo nang ma-insecure ka. Oo, kay sa ang mga akong taong- ipalit para sa akong kaugalingon maadto naman sa anak kay lisod po og atong unahan ng atong unahon nato ning atong kaugalingon niya atong mga anak naglago pod. Unsa may angay niya buhaton Dok na maiwayang gid na siyang kanang kay murag kasuya gid niya, grabe gid siyang Lagi. Mao gani libit, ang imong ang buhaton libit. Siyempre, ang imong bana na aman do'y sweldo no. Pag abot sa sweldo, mo intrigo mo doon na sa imo no. So, imo naman Dapat dahil man pud naman imo yun. naman dahil na ma-budget nga mo ingon magpalitan anig bugas, magpalitan anig asin, kape, gatas, asukal, gamit sa balay. Siyempre, imo pong tan-awon nga imong budgeton nga sakit sa 15 sweldo sa imong bana pagka 30 sweldo. So, naaman jud kay sobraan na nga bisag 20 pesos sa isa ka sweldo sa imong bana no. O di ba bisag mo dako-dako pa 100. O makaipon jud ka na pag abot-abot sa pizza 30 ipunan na pud na nimo og 100. So, hangtod nga pila ka buwan makaipon ka yung nimo mga 5 ka buwan makaipon ka kay dugay pa baya ang Shopee di man jud na mawala ng mga Oo, di Shopee gid siya mawala. di man jud na Di ang gid siya Di ay no. Oo, so, mag-ingana muna yung jud mga buhaton. Oo, mag-ingana yung mga jud ay ta sa atong buhaton. kinabuhi no dili jud nato una-unang mga material nga gamit Oo, ayaw na una-una. kanang mga ingana bitaw nag-ingon pa sila mga materialistic mga taong Ayaw. ingana bitaw. Ayaw gid pag inggit nga walay Walay ako no. No, may pag imo gina sakto tong kang doktora Valentina nga yung advice nga maglibang ka bisag anong kahit anong gawin mo. Magtanom na lang ko Oo. aron siguro dili ko masuya anang makakita ko anang ako Oo. mga silingan nga naiila unya ako Dili gina maayo. tunan gyud na lang siguro nako akong kaugalingon nga kanang kinahanglan pod ug masuya man ka ayaw pod pag-ingon nga moingon pod dayon ta nga magpalit ko ana mangutang ko Oo, para makapalit mauna ko siguro. ana Oo. mao siguro gyud na ana jud Ano? natural raman jud no sa tao no kay kita tao raman no masuya ka maibog ka maibog ta Mm. makakita ta sa atong mga silingan no nga naay ani nila nga naka-shopping sila so kita jud nga tao makuan ta mainggit ta uy may pa sila no Mm. kay nakakuan na pud ana pero abi nimo no
mag-ipon lang jud ka no kay abi nimo dili man dautan ng mainggita sa isig katawo nato no kay wala man tan nangawat no Oo, nga basta tama. lang wala tan nangawat wala tan nangutang para lang ta makapalit. makapalit lang ta ing ana so ang angay jud natong buhaton no kanang pag-ipunan nato og kuan ginagmay nga halaga sa atong alkansya ba ana kay pag-abot sa panahon no ato naman to siyang kuhaon unya simple na tula sa imong pag-ipon daghan naman jud to maipon nimo dito kay kada suli sa imong bana imo man jud tong kuanan no so kana nga panahon na makapalit ka og unsa jud imong paliton natural mag-budget ba jud ta kay labi na kay duha ka anak nag-eskwela so mas importante mo dun sa atong pamilya no nga mauna natong atong mga anak kay usay gani makaingon ta nga ato na lang tanang kanon di na nato makaon tungod kay ato na lang palabyon atong mga anak para naa sila ing anak Tama siya, Sige, Doktora Dok. Valentina. so libit ang Sige, imong Doktora. buhaton libit mao jud na Salamat. mag-ipon-ipon ka libit ana ra jud ang imong buhaton libit no kay ang tao nga matarong no bisag na arata sa atong panimalay dili man jud ta makaingon nga kada nato lihok mulantaw ta sa atong masilingan dili man dautan nga makakita ta kay naa man tay mga mata no pero ato lang ang uban na lang po nimo og kanunay og pag-ampo Pag-ampo. libit sa Ginoo Pag-ampo. libit kay abi nimo no ang Ginoo dili na siya mo mudawo sa ato no kung sa atong pangayon saya no iyan ang ihatag ka nato mao na kanunay mag-aampo usab ikaw kay aron ikaw matagan sa imong tanan nga imong panginahanglanon kay kitang tanan naa tay mga problema no pero pag ang atong dalampanan maura man jud ang kahitas ano ang Ginoo man Tama. jud. So Tama, ang Doktora. Ginoo maghatag jud sa Amen. ato sa tanan nato mga panginahanglanon no so mao na imong buhaton libit kanunay ikaw mag-aampo usab sa Ginoo aron usab ikaw makaipon ug ikaw palit ka sa imong makinahanglanon sa imong kaugalingon kay mao man na imong Salamat, Dok. mao man na imong problemahan no so mao ka na ang sugilanon sa among letter sender nga si Libit nga gikan pa sa Davao City so mga kandusanan daghang salamat sa inyong pagpaminaw o pagpanood sa aming programa no labi na diya sa Davao del Norte daghang Yes. salamat Salamat, kaayo Dok, sa imong tambag diri nako. Yes. Ug huwag kalimutan, mag-subscribe sa aming YouTube channel. Like a Burn, Aninon. Thank you so much.